Tungod sa paring pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Lapu-Lapu, isolation facility sa maong dakbayan na puno na. Subay nini Hope's Dome, himuong ng temporary holding facility. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, gani magtulok ka adlaw na nga wala maka-extract og mga COVID-positive patients ang Lapu-Lapu City DRRMO tungod kay wala nay dapit nga kabutangan sa ilang isolation facility. Gipaspasan karon sa mga personnel sa Lapu-Lapu City Hall ang pag-set up sa Hope's Dome aron karong gabii mabutang na dinhi ang mga COVID-positive patients nga atoa pa sa ilang mga panimay. Gipamutangan og railings ang tunga-tungang bahin sa Hope's Dome aron malahi ang mga lalaki sa mga babay. Aron presentable, butangan kini og linoleum flooring. May kaugalingong CR og ilisanan alang sa mga babay ug sa mga lalaki. Butangan usab kini og mga beds, lamesa ug lingkuranan aron komportable usab alang sa mga pasyente. Aron masiguro ang kaluwas sa mga COVID-positive patients nga ipamutang dinhi ug ma-monitor ang ilang mga lihok, lakip sa butangan og railings kini dinhing mga bleachers aron masiguro nga dili na sila magsaka-saka o baka magtuyok-tuyok sa bisan asang dapit dinhi sa Hope's Dome. Ang taga-City Engineer's Office mag-set up usab og CCTV aron ma-monitor sa nurse station ang kahimtang sa mga pasyente. Matod ni Estela Amuhin, camp manager sa isolation facility, nga naka-isolate karon ang 136 ka mga COVID patients sa Lapu-Lapu City College. Ug bisan may 24 nga mo graduate gikan sa facility karong adlaw, kuwangon nagihapon kini kay may kapin pa sa usa ka gatos ka mga kuhaunon gikan sa ilang mga panimay. In fact, wala gaymi nag-extract og mga pasyente 2 days na, plus napay mo gawas nga result this afternoon, so tulo na. So lisod na gyud kaayo. Gabi ni-decide ang management team nga gamiton temporarily ang Hope's Dome as holding area para kung nanay bakante sa City College, i-pull out namo dire among ibalhin didto. Sukad Enero 27, double digit ang matalang bagong kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Gani kagahapon, may 34 ka mga bagong kaso nga nadugang. Hinuon sagad ni ini mga asymptomatic patients. Samtang ang medical facility at bang sa Hope's Dome nga moy butangan unya sa mga mild to moderate symptomatic patients, wala pa'y pasyente sa pagkakaroon. Bob, gipaniguro sa taga-crisis management team nga one entrance, one exit lang ang Hope's Dome alang sa mga COVID-positive patients aron usab masiguro nga dili sila maka-interact sa mga tawo nga nag-opisina sa gawas nga bahin sa Hope's Dome. Bob? May what about ang mga ospital diha may? May mga ospital diha unsa man na overwhelmed na sad, di na maka-accommodate og mga COVID patients? So far, Bob, doon na pa space no sa mga hospitals. Kinigong nagsaka karon nga mga kaso sa Lapu-Lapu City, kasagaran ni ini, Bob, mga asymptomatic man mao nga ang na-overwhelm ang ilahang isolation facility mo manay butanganan sa mga asymptomatic patients. Ang katong medical facility nga para sa mga mild to moderate symptomatic patients, wala pa to'y sulod, Bob. Okay. Thank you so much, Luan Mirondina, sa imong live report.